Kada ko makayanin ang bunal, sister. Lagi, sister, sakit kayo. Kayanan na to ni sister. Sister. Ay, ay, nakatako. Ay. Ay, sis. Tegan kita kwarta. Huwag kita tilog laki. Lagi sis, naboy ako sis eh. Kaya po. Asa katakitag ako bunal, sis, no? Lagi sis. Kaya kita kwarta. Nakatilag laki. Yatag. Yatag, yun ako nung nakong kwarta na ko tanda. Uy, nangita mo dakog bunal? Oo, nangita mo eh. Nakoy kaila dito ko dakog bunal. Suman, akong kaila, akong boss. Pero atuon sa nako daan ha. E paandam na akong dakong bunal din niya. Ato alam din kutus dakong guba nga balay, dakong balay nga guba ha. Apa sa mo dito niya taon ha, kaya akong ipandam ang bunal nga dako. Ah, sige. Pero ihatag na sa ako ang konta ha. Oh, Yeah. oh, sure. Ah, sige. Ato ko, musunod mo niya ha. Buuna ko to daan. Ayaw, di ma! Ito na sis, ito na na. Sige, excited na kay ko. Unya, naa naman ta dere. Sus nada magka mo. Asa naman tata. Ah, kini. Sure maka na mga dagkubunan. Nay dagkog bunal dito. Puste. Niya tusan. Ayaw, di ma! Nya, unsa man yung kwan ano mo? Pre. Magpabunal na pre. Gusto nagbutag puste pre. Ayaw, di ma! Atusa lang yun, sis. Para mo po sa itong pagmawag, sis. Oh, kaya na ito ni. Ready na kaning duha? At ready na pre. Sundin na. Ready na. Naala na ako tuan. Ay, sister! Kada ko makayanin ang bunal, sister. Lagi, sister, sakit kayo. Ayaw, di ma! Pre, sakto na pre. Kaya musik ba kuya pa na pre. Sakto na. Sige, sakto na. Ayaw, di ma! Ayaw, di ma! Kita mo silang mga laki. Dagkog bunal lagi. Buos ni sa bunal ka na bunal ba? Bunyak. Sa. Tumahaw na to.